ang panagbingkil, no? Panagbingkil. Mo nga gisulatan sila ni San Pablo o gipanduman sila sa kamatuoran, no? Nga si Pablo o si Apollo mga instrumento lamang sa Ginoo. Diya sa pagsangyaw sa maayong balita. Nga sila mga sulugoon lamang sa Ginoo, nga may alagad sa Ginoo, no? Pagtukod sa iyang katawhan. Mingon gani si Pablo, siyang sulat. Si Pablo mo'y nagpugas sa binhi. Si Apollo mo'y nagbisibi sa tanom. Ug ang Ginoo mao ang nagpatubo ni ini. No? So makita nato matud pa ni Pablo, mas importante ang Ginoo kay siyang nagpatubo sa tanom. Makaigsunan, hinduman nato nga mahimo lamang tang mature sa atong kinabuhi sa pagtuo, hingkod sa mature sa pagtuo nato, kung anaa gyud kanato ang kinabuhi sa pagampo, ug anaa kanato ang pag-alagad sa Ginoo, diya sa pag-alagad nato sa atong isikatawo, sa simbahan ang katawhan, diya sa ilang mga panginahanglan. So naa gyud ning duha aron magpabilin ta sa atong kahiusa sa Ginoo ug sa tagsa-tagsa kanato. Makadasig kaayo ang gisulti ni San Pablo diya siya ng sulat ngadto sa Korinto. Ug makadasig ni nato. Ug mo sa niyang gisulti nato, matud pa niya, no? Gantihan ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nahimo kay kauban man kita sa pag-alagad sa Dios. Mao ni ang pagdasig ni Pablo nato. Kay kita mga alagad lang, mga sulgoon lamang sa Ginoo. Ang ikaduha, ngayang gisulti nga makadasig nato, katapusang bahin sa iyang sulat, ningon siya, kamo ang uma sa Dios, kamo ang balay sa Dios. Pasabot ani makaigsunan, nga kung kita naiusa sa Ginoo, kung naiusa ta sa pag-alagad sa Ginoo, ang Ginoo magpalambo siyang mga panalangin o kayuhan dinhi kanato kay kita ang uma sa Ginoo. Ikaduha, ang Ginoo magpuyo dinhi nato, ana ang presensya nato kay kita man ang balay puloy-anan sa Ginoo. Makigsunan, kung anaa gani ang kayusahan nato, isip, simbahan, katawhan sa Dios, pinaagi sa pagampo o pag-alagad nato sa Ginoo, anaa gyud ang kalinaw. Ug diha sa kalinaw, magasukad ang kalipay. Amen. Palihog manindog. Dado na to karon nga tustong langit ng amahan, ang tanan nga nasakit, naguol ug nanginahanglan. Magampo kita, Ginoo, dunggang among mga pangamuyo. Ginoo, dunggang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan, maglaraw nga malingkawas ang mga tawo gikan sa bisan unsang makababag sa ingon nga makadangat ang ebanghelyo ngadto sa tanang tawo sa atong panahon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pangamuyo. Nga ang Ginoo maghatag og paglaom ug kadasig ngadto sa gutom nga kalibutan nga sa dili makiangayong paagi nahikawang sa pagkaon, sa bisti o sa kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanag-antos sa kawalay paglaom ug kabalaka, makakaplag diha kang Kristo ug kasiguruan, kay siya man ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pangamuyo. Nga sila nga nag-antos sa mga balatian, diin ang pagkinabuhi sa nahimong mabugat nga palasonon, makakitag kahulugan diha sa ilang mga pagsulay. Magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, dunggang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pangamuyo. Nga ang mga Kristiyanos nga nangamatay, ug sila nga nagbangutan, makalaom diha sa kabanhawan ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pangamuyo. Makagahom nga mahan, bantahi ang imong banay, panalipdi ug gampingi kami, kay ikaw man ang tanan nga among gilauman. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa igasang kanimo, tungod sa imo kaayo, iluwas mo ako, gikan sa Maigsuon pagampo kamo, karon ang ako inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagahom sa tanan. alang sa pagdayeg sa bayan sa ngalan, alang sa kapuslanan sa tibok nga santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa, magadala unta nga ri kanamo sa imong panalangin, ug maglalang dinhi kanamo siyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay magahom sa tanan. Ang matarong gayod, magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod among banay sa katawhan. Pinagi kaniya, imo kaming giuli nga na sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mabinuhat, mag-alagad kanimo. Ang tanan mo matinubos, magdaig kanimo. Gang imong mga santos, magpasidungog kanimo sa niusang kasing-kasing. Ug busa, uban sa manghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Daigong ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan.
Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu on pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Nagpasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang pagi tapos sa panihapon, mikuha isa sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangaw, si Kristo mubalik aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Napasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, na ngayan nga matubang o malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hindumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, sa tanang mga Obispo ug tanang mga pari. Yung dumi usab ang maigsuon nga nangamatay, malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, gamo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manonobos. Manamo nakasamang langit, pagdaygon ang imong alam, muabot ka na mo imong gingharian, matuman ang imong pagod, sa yuta ingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw.
ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga napasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Inunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw, nining panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, matagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sunay. Panagdait, peace, manaa kaninyo. Kordero sa Diyos na nagawatang sa mga kasalan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawatang sa mga kasalan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalihinan. Inimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko ang kalawat kanimo, panipamulong mo lamang, mamaayo ako. Sunod, labas lahangin.
Kusnon nga kahayang mudanag, matugod ka sa panalangin, ang iyang kasing-kasing iusaha sa imo. Ug ang tumang kaharagis, tagamtama, tagamtama. Ug ang tumang kaharagis, tagamtama, Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi, gikan sa imong lamesa. Magligon unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma. Kan mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Manlangin kanyo ang Dios nga magahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa atong dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.